Nadakpan ang laing high-value individual sa illegal nga drogas sa operasyon sa Mandawi City Police. Ang dinakpan, driver sa usa ka ahensya. Ano ang report ni Nico Sereno? Human sa pipila ka semana nga surveillance nahug sa kamot sa mga otoridad ang 48 anyos nga lalaki nga taga Cebu City. Sa buy-bust operation, nakuhaan siya og gibanabanang 500 gramos sa gituhang shabu, mubalor og 3.4 million pesos. Ang dinakpan gingong makadispose og moabot sa 1 ka kilo sa drogas kada semana. Sa pagpamaligya, gipaagi sa mobile wallet or mobile banking ang bayad ngadto sa source una ma-deliver. Accordingly, na siya'y contact gihapon sa uban-uban nga tao nga drug personality, so niya ginasugo lang siya. Mura ni siya bodegero o niya mag-deliver. Ang suspect nagtrabaho usab isip usa ka driver, apan gingong na busy sab karon sa pagpamaligya. Siya gina-consider as high value individual, no? Considering kadako sa iyang quantity nga gina-carry or gina-deal. This is a 3-week long surveillance and planning. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.